Human sa kapin o sa kabuan nga preparasyon, opisyal nang giablihan ang ika-86 na araw ng Davao Celebration nga gipahigayon sa Rizal Park, San Pedro Square. Gisugdan ang hingpit nga pag-abli sa ika-86 na araw ng Davao Celebration. Pinaagi sa misa pasasalamat sa San Pedro Cathedral nga gitambungan sa mga opisyal sa lokal nga gobyerno. Unod sa mensahe sa misa ni Father Michael Onras, mao ang paghigugmaay, pagpinasaylo ayo pagpaubos sa kaugalingon kay kini aron makabot sa dakbayan ang gustong mahitabo sa mga leaders nga nagrinda sa gahom sa syudad. Human sa misa pasasalamat gilay milahon sa Rizal Park, San Pedro Square ang mga opisyal ug mga empleyado sa lokal nga gobyerno aron saksihan ang opisyal nga pag-arangkada sa selebrasyon sa araw ng Davao karong tuiga. Giablihan ang selebrasyon pinaagi sa usa ka programa sa pag-ampong nasunog awit ug human Mystic Club ang usa ka maninot nga kantog sayaw. Din ang titulo sa maong alawiton mao ang Daba Daba Dabawenyo. Gipresenta usab atul sa opening salvo ang 15 ka partisipante sa Reina Dabawenyo, mga kandidato sa Motya ng Davao ug Mr. and Miss LGU Davao candidates. Gani, gipangunahan ni Mayor Sebastian Basti Duterte ang opisyal nga pagsugod sa tinuig nga selebrasyon. Sa mensahe ni Mayor Basti, gihatagan ni ini o gibugaton ang tulo ka tuig nga wala maka face to face sa araw ng Davao hatod sa coronavirus disease 2019 pandemic nga sa natin sa kalibutan o sa nasod sa Pilipinas. Karon wa na tay pandemya, wa na po tay mask. Kay maka-celebrar na gyud tag mas arang-arang pagyud kaysa ato mga niaging duha ka tuig. Gibatbat sa mayor nga daghan na kaayo og tawo ang syudad busa kinahanglan ipatigbabaw ang pagsinabtanay ug paghinatagay sa dalan aron dili magkagubot uban sa pagbaton o kinaiyang pagkamagin hunaw-naon sa kulturalong seguridad alang sa tibok buwan sa Marso nga selebrasyon. Tan-aw ninyong Davao daghan nagkikig tawo, importante kayo nga magsinabtanay gyud ta o maghatagay ta. Kay og dili magkagubot gyud. Sa katapusan, gidapit ni Mayor Sebastian Basti Duterte ang tanang Dabawenyo nga makigduyog sa selebrasyon sa araw ng Davao ug saksihan ang mga dagkong aktibidad nga nakalinyadaan na sa tibok buwan sa Marso. Join us as we bring you 86 years worth of history and tradition, as well as introduce our culture of peace and security here in the city of Davao through a month-long celebration for all Davaoenos and guests. Alang sa DXDC Araw ng Davao 2023 special coverage, Radyoman Joel Veray Tatak, Ariman.